Ang Ginoo manaa kaninyo. Manana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw o Ginoo. Didto'y usa ka magtutudlo sa balaod nga nakabati sa panaglalis nila. Nakita niya nga maayo ang pagkatubag ni Jesus sa mga Saduseyo. Busa miduol siya kaniya og nangutana, unsa mang sugua ang labing hinungdanon sa tanan? Mitubag si Jesus, mao kini ang labing hinungdanong sugo pamati Israel. Ang Ginoo nga atong Dios maura gayud ang Ginoo. Kinahanglan mahalon mo ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing ug sa tibuok mong kalag ug sa tibuok mong salabutan ug sa tibuok mong kusog. Ang sunod mao kini, higugmaa ang imong isigkatawo sama sa imong kaugalingon. Wala na isugo nga labi pang hinungdanon kay niining duha. Ang magtutudlo sa balaod miingon kang Hesus, husto kana magtutudlo. Tinuod ang imong gisulti nga ang Ginoo lamang maoy Dios ug nga wala nay laing Dios gawas kaniya. Busa ang tao kinahanglang magmahal sa Dios sa tibuok niyang kasing-kasing ug sa tibuok niyang salabutan ug sa tibuok niyang kusog ug kinahanglan higugmao niya ang iyang isigkatawo ingon sa iyang kaugalingon. Mas maayo ang pagtuman ni ining duha kasugo kaysa pagdala og mga mananap nga sunogon ibabaw sa halaran ug paghatag og ubang mga halad ngadto sa Dios. Nakaalinggat si Jesus nga maalamon kaayo ang iyang tubag, busa siya miingon kaniya, dili ka halayo sa gingharian sa Dios. Ug wala na gayoy nangahas pagpangutana kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Kining suguon ta kasagaran gyud di kita kauyon mo na og magsige nagsinuguay diha sa panimalay or bisan gani dinhi sa simbahan or diha sa opisina, magsige na ganig sinuguay, magkagubot gina madugay og sa madali. Kamo sa inyong balay wa mo magsinuguay? Ha? Wa mo magsinuguay dito sa inyo. Atanawa og nagsige mo sinuguay, gubot gina. Naagyoy magyaw-yaw, naagyoy makasab-an, naagyoy malatusan usahay. Basta magsigig sinuguay. Bisan sa atong katilingban, magsigig sinuguay, madugay, magpinatyanay. Suguay mong silingan nga palimpyuhan ang iyang kanal, nga dili moabot sa inyo ang iyang kanal. Di ba? Sige mo ginawayaway, suguan ang imong isigkatawo nga balhina ng iyang sakyanan kay giparking diha sa agianan, diha sa kalsada, mapatyan gyud ka madugay. Aghan kayo ng nanay. Nakaroon si Kristo, nihatag siya sugo. Ug maura ni sugo nga dili makagubot. Mao ni sugua nga makahatag og tinuod nga kalinaw, tinuod nga kalipay, tinuod nga kalambuan. Maura ni sugo nga makasulbad sa tanang problema nga atong giatubang sa kalibutan. Mao ni nga gitawag ni niyag the greatest commandments. Pila man kabuk sugo iyang gi hatag. Sayon kay tumanon kay duha ra ka buok. Dinhi des kalibutan duha ra gyud ka sugo ang angay natong tumanon. The rest, pakapi na lang na.
O kung doon na pag-isugo aning kalibutan nga musupak aning duha, kana magkagubot gyud ta. So di lisod memorize bisan pagani ka ng 5 anyos makamemorize na ani, bisan gani ka ng 3 anyos nga bata makamemorize ani kay duha ra gud ka buok. Ako sa una gipamemorize ko anang multiplication table diri sa Luyos notebook. Kay pertim na kong buguas mathematics niya kay mag-i-announce man nga inig kaugma mag-exam tag multiplication grade 5 ko ato. Perti na kong memorize ana tudluan sa ko sa akong maguwang nga laki nga otros ang bugo. Siya kana naa dias luyo anang notebook naa di multiplication. Sige sa kong memorize dito perti masandaghanang kombinasyon diha. So na ganang 1 times 1 hangtod yun sa 9 times 10. Kuha na kapoy na memorization. Pero naka-answer yun ko. Exam 1 to 100. Kakuha kong 20. So may na lang. Kay katong primero, 1 to 100. Addition. 0 man ko. 0 ko. Addition 1 to 100. Grade 5 na kuha na ha. Ting brightan ng inyong pare. Sige na lang. Ito na lang itong kalimtan kay total 20 raman sa kuha na kuha pero kining suguaw sa duha ra ni kabuok unsa man higugmaa ang Dios labaw sa tanan nya higugmaa ang imong isig katawo samas imong kaugalingon. Ikaw na ba? Tanaw na to mamemorize ba ninyo? Ready? Go. Pwede na mo mga matay. Sinan nga na, kamemorize ka ng suguap. Matod pa ni Kristo, dili nakahalayo sa ging harias langit. Iyang giingnan ring lawyer, may lawyer din ni dool niya. Ngutan na kay kaning mga kuan god, kaning mga lawyers, ang ila anak balaod god niya. Kanang balaod sugo na. Mo gina ilang tunan. Hangtod nga nangutana gid siya nga unsa man kina tas-an na sugo or balaod. So balaod sa gugma. Ang root ko ani ang common ground is love. Nya kanang duha ka sugo the application of love. So in short, usa ra gid ay kasugo, love. Paghigugmaay or gugma. Kinsa man nato dinhi ang dili ka maong muhigugma taas ang kamot. No, pulos ta ka mao pare, madre ka maong muhigugma. Masakiton, dili masakiton, maiglawas ka maong muhigugma. Bata, tiguang ka maong muhigugma. Pobre, dato ka maong muhigugma. Professional, way grado ka maong muhigugma. Guwapo, guwapa ka maong muhigugma. Batignaw kamao sa mohigugma. Di ba? Kristiyano, dili Kristiyano, kamaong mohigugma. Hastang mga tulisan, mga kriminal, kamaong mohigugma. So kitang tanan kamao kitang mohigugma. So nana, establish na ang atong common ground. Anhi mo matter sa application. Unsaon paggamit ang gugma. Nakaron unsaon man paggamit ang gugma, matud pa ni Kristo, unahag yung higugma ang Ginoo sa tibuok mong hunahuna, sa tibuok mong kasing-kasing, kusog o kalag. Muna, ilingi ay mong tupad. Inakinsay imong higugma ang Ginoo o imong anak. Sige. Mata na. Kay usahay ra ba kasab-an na to ang Ginoo tungod lang kay nasakit ang anak or nasakit ang ginikanan nya gisigihan ni mugsugo ang Ginoo nga ayohon siya wa gyud maayo napun-an na hinuoglaing masakiton masuko ra batana wa na gihigugma na nato ang anak kay labaw nas Ginoo nayo ba nasuko sa Ginoo kay imbis nga stage 2 cancer siya nga na hinuon na stage 3 na hinoon.
Puwerte niyang paningkamot na gani uban, sige kog palit og slot nimo pader, nahurot na hinuomi ka kanser. Hasta kuno iyang mga igsoon na nga kanser na, pero sige silang palit og slot. Yang saom na nimo ron. Way ayo ning Ginoo. Pero believe kay ko nila. Kini silang nag-text nako nga nangahurot kuno sila ka kanser niya. Sige na lang kuno sila magsugat-sugat ko kuno sila sa ospital. Mga managsuon, pero sige jud palit silang slot. Ana? Ang saman mo diya, naamoy kanser. Pamalit na mo daag slot, ay mo paghuwat nga makanser mo. Ay basig di na mo maulian. Pero believe kay ko nila, nganoan, ang ilang disposisyon na mga matay ra gid ta. Nindot na nga magpadong tas kamatayon kung itugot sa Ginoo nga ingon aning paagiha, nagsigi kuno sila higugmas Ginoo og sa simbahan. Nindot no? Kaingon ko labaw pa mos pari og madre. Kaya usahay ang pari og madre maratol magnanay kanser. Maratol pero sila sige lang yapog palit og slot. Nasa sigig pangutanan ako, pader, i-explain ragon ng imong slot. Pamina ko gikuyawan sa ni siya o makanser sa niya siya. Nako kanang slot, mao nay minimum donation nga among gipangayo para sa among projects. Parihaan ning SBF dag nga slot, tag 500. Mao na siya ay minimum donation nga atong gipangayo para makumpleto ang atong 38 million na project nga mao ang kumbinto ug ang uban dinhing pakapin nga structures. 500 ra. Pero sa sige nimong palitan ng 500, tag 3 ka slots, tag 5 ka slots, makumpleto ang dako nga target nga 38 million project na kumbinto anang bayad na to diya sa yuta o kanang uban diyang development sa atubangan, mga bungkag na ganang atong atubangan kaya gitrabaho gabuntagay ra ba yung tao ng ato diyang mga workers wa patoy mga tog wa baka to nila suyupi pero kuan man kanang wa man sila mga tog gisuyupan nila og kape o pan atong tagaan. Ngano man, tungod dis atong paningkamot nga ma-improve ang simbahan. Nya nasa tay usa ka slot ang God's protection, healing and joy. Para sa atong pista o kaning atong Holy Week. Kuan sa na siya. Pila to na ka slots? 45,000 ka slots, tag 100 per slot aron makuha sa nato ang 4.5 million na expected nga atong magasto. Nya unsa may makuha nimo ana? Why item ang makuha nato? Grasya. Ang grasya sa unang slot nga tag 500 mao ang daily abundant graces. Ang kaning tag 100 nga slot ang imong makuha God's protection, healing and joy. Pulos ni dili mabayran og kwarta. Mo nang grasya ang tawag ani, di mabayrag kwarta. Nya asa man na mutubod ang grasya sa atong paghigugmas Ginoo. So mo nay una ha, Ginoo gyud higugma. Ikaduha nga application gitawag na siya number 2 kay di ni siya pwedeng himuon kunwa ang number 1. Ang sa may ikaduhang sugo nga paggamit sa gugma, higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Wa siya moingon higugma imong kaugalingon nya mo sa nay gamitas paghigugma sa imong isig katao. Ang isig katao higugmaon sama nga siya atong kaugalingon. Sige, murag natog na man na imong tupad, pukawa. Ing na siya, ako na kang kaugalingon. Sige.
ikaw na ang akong kaugalingon. You are myself. Nindota, no? Kanang silingan nimo imong ingnon, ako kang kaugalingon. Nya mo sa siya, same to you. Nya sa may imong buhaton kung ang imong silingan, imong kaugalingon, imong labayan og hugaw. Gusto kang imong kaugalingon, imong labayan og hugaw? Di, oy, manglimpyo, maganay ka, porti magani mo makapanglimpyo. Bisag gamay lang gani dinhing murag mumho imo mga nga naon. Mao sa na imong silingan, imo sa siyang limpyuhan. Nya ang imong silingan, unsa man, imong libakon. Di ka ganahan imong kaugalingon libakon. Ano mang libak man ka sa silingan? Di ba? Why gyud libak ka? Nya kun ang imong silingan siksi kayo, nya ang imong bana gasigig tan-aw didto. Unsa may imong buhaton? Kasukan nimo. Ha? Ang imong bana ba gasigig totok didto nya siksik istanan. Unsa man ka masuko ka sa imong silingan? Imong isipon nga mao toy imong kaugalingon. So, mura ra sang ikaw mo'y gitutukan sa imong bana. Unya kay dito naman ni puyo ang imong bana tipon sa imong silingan. Masilos ka. Unsaon nimo pagkasilos nga mura ra man sang ikaw mo'y iyang tipunan kay mao man toy imong kaugalingon. Di ba? Ikaw mabuang mo sa taan. Mura man sa tag mabuang ana pero mao biyan ay tinuod ang pasabot ayaw tog kasuk-e. Kaluy-e. Kung nakasa ang imong bana o ang imong silingan o ang imong asawa o ang imong silingan nakasa pinaagi anang kalaway o kanang kaulag, adultery, infidelity, ayaw kasuk-e, kaluy-e. Muna diri sa atong unang pagbasa, nagpakiluoy ang mga Israelita. Kaluoy ang ilang gipangayo sa Ginoo. Ang ato sang ipanghatag, kaluoy, dili kasuko, kay maliwatas demonyo. Kanindot unta, kung mangayog kaluoy, ang Ukraine ngadto sa Russia. Nya ang Russia sad maluoy sa Ukraine and vice versa. Pwede sa mangayog kaluoy ang taga-Russia ngadto sa Ukraine. Kaysa tinud-anay ang kinabag-ang katawhan karon sa Russia ug sa Ukraine ug sa tibuok kalibutan nangayo nagkaluoy ni President Putin ug ni Zelensky, please hunungan na in taon ang inyong gubat. Purti na namo diring paita sa among kinabuhi. Ilisi in taon o gugma ang inyong pagsigig, pinatyanay diha. Nangayo nagkaluoy ang kalibutan karon sa mga leaders sa Amerika, sa Russia, sa Ukraine, Germany, France, kanang nagsuportahay ron diha. China, unsa pa diha ang mga lugar nga mao'y nagsuporta aning gubat karong nagpadayon. Nangayo nagkaluoy ang kalibutan bisan kamo diha bisan ako hunungan na in taon ning inyong pagsigi og away kay dako nakaig-damage nangasira na ang gagmayng kompanya na wad-a nag mga pagkaon ang lamisa sa mga nagsalig in taon ni ining mga kompanya. Nangasira na labi na gyud ang mga export companies dinis ato. Shiki na kayo ang ilang kinabuhi kay asa pa man ka mo export nga wa na may mudawat kay naggubat man. Kaluoy sa kalibutan kay ang kaugalingon mo igihigugma dili ang silingan mo na nagpakiluoy na taron. Kaluoy ang atong ihatag sa alkansi ko pader og maluoy ko di gyud ka maalkansi kay matud pas Ginoo himuon nako ang inyong kinabuhi nga mosidlak. Mapuno na mo sa kalinaw, wa na'y panag-away. Mubanos na ang kalipay o ang kahimsog sa inyong kinabuhi. Ang Ginoo ray makahatag ana, dili matud pa niya dire, dili na ta magsalig ni ining mga binuhat sa tao kanang idolatry. Nga mo'y makaluwas nato, dili ang Assyria, dili ang sa to, dili ang mga kabayo. Karon di sa tamingon nga mga tangke digira, ang mga missiles, ang mga nuclear weapons, ang mga fighting jets,
mga fighting planes o mga fighting ng barko, ships, mga ligon kay natanawon pero di gid na makaluwas nato. Dili ang Armalite nga irakrak sa imong kontra nga mo'y makaluwas nimo, nga priso na hinuon ug gani nga matay pang uban. Gugma kaluoy niya gigugma ang Ginoo kay mo'y naghatag aning tanan. Mura naman hanuntag mga iro nga gilawgan, nagbugno naman hinuon, nangagisi na nung dunggan, nangasamad ng mga simod. Imbis unta to makakaon, gabugno naman noos pagkaon. Gihatagan ratas Ginoo og kinabuhi, gitagaan ta ning kalibutan na nag-away naman hinuon ta, nagpatay naman hinuon ta nga di man unta ni ato. Nga nangahimutang mga bugo. Diya ra ba to'y naingon ako, ikaw pa din ba hingan kag bugo, utro ra ba sa kang bugo nako bitaw. Pero arang-arang na lang ng bugo nga nakailag Ginoo kay mahimong wise. Arang-arang na lang ng bugo nga nahigugma sa iyang isig kabugo kay mahimo na siyang wise or bright. Kay kanang bright nga nagsigig dumot sa iyang isig ka bright, magpinatyanay na mahimo na silang bugo. Lingay mong tupad. Yung naon sa man ka, wise? Wise ka? Pangutan na. No, na. Mo na nga, ingon des Kristo, maalamon ang imong tubag. Kay ni affirman, ni kuan ba, ni support ang lawyer, tinuod gina Lord, tinuod na Lord. Labaw pa na kanang paghigugma sa Ginoo sa atong isig katawo, sama sa atong kaugalingon, labaw pa na sa paghalad dito sa simbahan, labaw na sa tanan nga atong ihalad sa Ginoo. Ingon din Ginoo, you have a wise answer. Maalamon ka. So kana din nahigugma, bright na. Kanang di ka mong mahigugma, bugo na. Na. Ako sa una, sige lang kong kahagbong. Pero kay nahigugma man ko sa pag-eskwela, ani padayon kong eskwela, bahalag bugo. Sa may hitabo, sige na kong ka-honor pag high school o college. Dito ta. Antod karon honor gyapon. Ang sabi na, ako din na, dili oy, gamitono na para sa uban. Na, hinaut unta, kamong namalit og slots, padayon mo sa inyong gugma sa pagpanghatag, bahala nag-unsay sitwasyon sa atong kinabuhi. Kay way sitwasyon sa kinabuhi nga mubabag nato sa paghigugma sa atong isig katao. Way makababag ana. Way rason na makaingon kan, di ko kahatag sa kong isig katao tungod kay na ako'y daghang panginahanglan. Sa una, gaatiman kog amahan nga paralyzed, maguwa nga paralyzed, pamilya nga perting pobriha. Gamay kay kog income, tabang pa sa akong mga silingan, tabang pa sa simbahan, hatag lang yapon. Hinoon, maglakaw gyud ko nga usahay, wa na'y plite. Wa na say bugas. Wa ko kapalit anang refrigerator, TV, kanang lamisa, kanang mga lingkuranan, bisag kana na lang plastic, galisod kong palit ana. Way doorknob ang among pultahan. Ang bintana, way jealousy, butangan lagsako. Mora na akong kahimtang isip tao. Pero daghan kog natabangan. Karon wa naman jud hinuon ko'y balay. Ako ba personal, wa na ko'y balay. Way asawa. Way balay. Kana sang sakyanan akong gisakyan sa parokya man na, sa simbahan man na, di man na ako. Usahay gani sa driver man na. Wa na ginoon. Ang sa may hitabo, perti na ginong daghana sa natabangan. Daghan ang nakabalay, nakayuta, daghan ang natukod tungod kay wa ko magtukod para sa akong kaugalingon. Muna kini inyong pamalit nga slots adto ginipadong sa katawhan sa Dios nga nanginahanglan. Nindog ta.